Menos pa ang mga tao nga bisita sa mga samang sa Dakbayan sa Talisay karong adlaw. Hinuon hugot nga seguridad gipatuman sa mga sementeryo. Si Chona Carrion sa report. Gikinahanglan pang mulakaw og 500 metros ang mga tawo nga bisita sa mga lubnganan sa ilang mahal sa kinabuhi sa labing dakong samaang sa Dakbayan sa Talisay nga nahimutang sa barangay poblasyon. Kini human nga way gitugutan nga makasud nga mga sakyanan. Hinuon pagpadung palang musugat na kanimo ang mga gidili nga dalhon sud sa sementeryo. Din ang pulis nakasakmit gyud og hait nga hinagiban. Aduna na usay Police Assistance Center nga gipahimutang. Hinuon sa pagkakaron menos pa ang mibisita sa mga samaang. Sila ang naglikay sa bagang duot sa mga tao ugmang adlaw. Samok na kidagang tao gud. Makita nga busy pa sa paglimpyo sa mga lubnganan. Kining grupo sa mga bata ang musugat usab sa mga tao aron mutanyag sa pagpamintal sa mga lapida sa ubos nga presyo. 50 pintal nga ang litereng 50 gapon. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisda.